karon ka. Patay, clear, manguli na ta. Dagan! Ayo! Hala, sirado lagi ilahang balay. Perminte man na sila sirado. Yung bago raman to na alis si Kirara gikan sa eskwelahan. Gani. Ano may chinilas mo? Ayo! Uy, Maria, clear, naalagi mo. Nagunsa man ka diha. Ayaw mo pagsaba. Kaya natulog si mama. Gamit kayo yung bintana, no? Sinampurita niya po siya to niagi ba? Kung sa may tuyo ninyo, magdula ta. Oh, magdula ta ba? Gawas dira. Natulog naman tayong mama. Sige, sige. Naog ko. Paglabay to nga tanin nyo ba? Sige. Unya, makamata si mama. Dili lagi na. Maghinay raman ta. Sige. Hindi na magsaba. Sige. Sige. Humpiang sa atat kisay mauna. Sige. Hompiang bayayang makulob mahayang. Ah, ako na. Hinaya lagi mo tingog, Maria. Kay makamata si mama. Ay, tama no. Naku, tingog yung Maria. Uy, makamata na si mama ba? Tama dahil no. Dili lagi. Hinayon na ako. Hinahinaya lang yung tingog Maria ba? Kay mong kamata na rin sinang purita. Hindi ka maigo, ha? Igo, sanaw, pagyod. So makakirara, uy. Gawin man ko ni mo sanaw. Uy, ako na. Ako may sunod. Dali! Dali! Nangyay si Claire ba? Nangayog siyagit ako pag yung kay baba. Nakalimot man ko kirara. Sige, sige. Hinayon na akong tingog. Dali! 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 Kanang likay-likay ni mo. Karon ka. Agoy! Mang naong kakirara. Kasana ni mo. Opo, ginangpog ko niya pag-igo. Basta hunter. Dula rubitaw ni. Yes! Yes! Ako na po. Sa marong saba? Wala si Kirara sa akong tapat. Murag nagdula na pud ni ay. Kirara, di ba gipatulog ta ka? Nana na po rin mga sipat ay. Yes! Ma? Nang? Murang mo kaghalo diya, Nang? Halo mo ron, pamauli ra gud mo? Wala mo laing buhat ba? Magsige laglaag. Alang anang, ingon man si Kirara nga magdula mi. Siya magay nagpaanhi sa mga diri. Gani, gipaanhi? Gipaanhi sa inyong mata? Nagsigalan na inyong mga mata ba? Ikaw Kirara, di ba gipatulog ta ka? Anong nama ka diya sa gawas? Alangan man, nagdula man me. Alangan ang puka namin sa sulod magdula. Ikaw, kabalo na ka magtubag-tubag ha? Karon ka. Patay, clear, manguli na ta. Dagan! Asa naman tong imong mga amiga Kirara? Nanaga na? Nadlok man to sila sa imuha. Sulod na dire, sulod. Ma, ayaw ko bangali mo ha? Sulod na yun diri ba?